Mga higala, aniya na sa datong ikaduang sumpay na itong suglanong naguluhan. Tay, tiyanak. Ang atong karakter ni si Jackal ug si Rosita ug ato ng pagasugdan. Rosita, kupot nini ako mga balahibo. Bahalag mga putol kini. Jack, sige Jack, magkupot kini mga balahibo Jack. Hawid nini, kay kusog na kayo mga bawon, kusog na kayo ang mga bawon nga paingon di sa tuwa. Kusog na kang hapak sa mga tubig. Lagi Jack, Jackal, magkupot ka niyo mo Jackal. Hadlok na kayo Jackal. Jackal, magkupot ka niyo mga balahibo. Pero nabalaga ko Jackal. Unsa ba yung mga balakan? Mga balaga ko ba sa mga larot kini? Ayaw ka balaka, kitag sana ka nakadangaw. Di na siya mamalanga mga larot. Sige Jackal, kung nabalagawa naman tayo, kabatsan Jackal eh, nunlo naman itong kabatsan nga sa akin. Mangita kitag paagi, ayaw ka balaka kaya aniara ko sa mukliran. Sige, yun na pa. Burgay na nga nang lutang mga galunto sa ulan. Languyo na to katuros. Sige lang ngayon na to, Jackal. Sige lang manglago ta. Ano ako? Ano na, nakakupot na kitinining katiner. Kupot na. Hawid dining katiner. Hawid dining katiner. Rosita. Jackal, mga hawid ka na eh. Kupot na. Kapoy na kayo kung lawas. Huwag laro kayo na itong namutangan. Pero di tayo musulinder. Atong paningkamutan nga makaabot kita og pangpang. Jackal, muhawid kita na ni katiner. Kusog na kayong hangin og bawat. Tugnaw na kayo itong mga lawas. Lagi, siguro pero di tayo musulinder. Kaya na ito ni. Tayo pa. Saan niya itong katiner ko itong hangiran? Mura mag-ana isulod. Bitaw, murag na may sulod. Murag tubig kini. Ato ng imbin. No, ayaw oblihin. Ayun, di nato oblihan. Di nato oblihan kay kasi unod kita nini. Pasalamat kita nga nakawit kita og kantinir. Yun na pa. Murag magli nakasulat ni kantinir. Oo, murag na. Tayo pa. Ato akong basahod kini ha. Yun na pa. Oops. Tuba made in the Philippines. Oh, tuba made in the Philippines. Unsa man kana Jackal? Tuba unsa man siya? Tuba. Muna si pinaka Rosita. Kining tuba. Pasalamat ta. Mo ni pinaka sikat nga mga wine sa Pilipinas. Tuba. Unsa man siya makahilo na sa Jack? Dili na siya makahilo sa Rosita. Nunon ka na siya sa Pilipinas. Mo ni pinakasikat ng nuno sa mga Pilipino. Tuba? Kuha na siya. Sa to na siya. Kukunatway na siya. Mau ba? Sige. Manginom ta na kay basin pa lang. Maulian niya ito ang kauhaw. Sige. Manginom kita nini. Yun na pa. Ako kaning ablihan. Pero, Jackal, waman tayo. Baso. Atong gamito na kaniyang takog. Ato lang hinay na pag-ablay para di ta mundod. Sige. Ikaw na, Jackal ha. Yabasin mo na ito itong beauty, anak. No. Dili ba? Ayaw ka balaka. Dili mo daw itong beauty nini. Say, testingan kong ablihan. Ablihan kong net. Okay. Maayo pa man ang baho. Marag wala pa may baho. Ay, manang ko kini. Aniap. Ablihan ko. Buko ko nito ko. Aniap. Good. Ugod pa kayo ang sulod. Marag naulan atong kahaw. Sige. Yun. Thanks God. Ikaw na sa Rosita. Sige, Jackal, may namasad ka, Jackal. Mabuhay ko, may. Sa katukop. Sige, ani. Hatagan ko ikaw, ani. Im na. Lain magbaho, Jackal. Maglood. Ayaw, lood kay bintalan niya siya kay mag-uli niya sa itong kawaw. Sige, mainom ko, ani. Oh my God. Thanks God. Nawalalian ako kawaw.
Nabalakan na dyan ko niya itong nimutangan Jakul. Ayaw nagpaghila Rosita. Kaya ra na ito kini. Pagsuway rin sa itong kinabuhi. Manikamot kita paglangoy para makamot kita og pang. May, Jakul, dahil pa, mura magilaban akong ulo. Ayaw, nilaban mo na akong ulo, Jakul. Niya, mura magnalipong ako ang Juan. Ako pananaw. Ayaw, ang taon. Makasurvive na lagi na. Ayaw ka na ang nalipong ka. Nalipong magwatong tsuba ni mo, Jakul. Dili, kaya lagi na mo. Bugni ang imong kagalingon. Kaya para makasurvive ka, makabot kita ng bang. Mamakay batasan, Jakul. Iba kong ipay ng tsuba. Mahal man kanto. Pasalamat sa tiga ito ng tuba. Kaya makauli-ili sa atas itong kauhaw. Sige na lang. Pero time pa, Jakul. Mura magnay. Ako na matigdan sa kong likuran, Jakul. Unsa may ka naman matigdan? Musiglan ka na. Namay mura nagdumbul-dumbul nga init sa kong likuran. Dumbul-dumbul. Taas ang init man. Unsa man na siya, Jakul? Kanang nagdumbul-dumbul. Ayaw ka bala ka na. Ispat ka na. Sa ispat? Hindi ka naman napundir mong ispat, Jakul. Ako na nang tudlo sa kong wanting. Sa tudlo, gawa man ay kuko. Ikaw mo kay batasan, Jakul. Imo mo kong inumbul-dumbul, Mga higala, atangi ang laing sumpay ning ato sa galanong naguluhan. Tayo, sa anak. To be continue.